Vlog Matumig Davao kay natumi sa balay sa kong sis manglimpyo mi dito niya pakauno na mo ang hiro nila nga si Coco naa nami sa may bandang New Visayas nilusot mi diri sa New Visayas gikan mi og Southern Davao na nilindot na ilang kalsada diri sa una wala pa man gyud ni siya na semento. Karon okay na kayo. Yan. Sa may New Visayas, Panabo City. Hindi siyang area. Ha? Yan. Yan guys. Ang fresh ng hangin dito sa likod. Okay, kaya mo sakay din sa likod. Pero, pag abot dito sa tip, makalusot kaya. May basing kasabaan may. Kaya sa likod. Dagan na siguro nagsakay-sakay. Maglagyo, rataron dito ka dati. Hindi, maabot na ka dito niya ba? Social distancing man, mister. Ang maman isa kaya ang isa sa tubangan. Sir, dagaton man gud ni sir, malipong sir ba? O na ni. Di pwede na mag-iwalay sir, gibantayan ni gibatik mo ambak. Naman ko ni turiring sir. Nga kung dito ko, maambak ko lang ni sir. Asa man ang inyong medical? Psychiatrist, ipatanaw mo ka na sa psychiatrist. Naram siguro dia. Naaman sa kuan, naaman sa sumuso. Na energy breakdown. Nasa sumuso, nakakita ko. Matanggal yung ano, matake na kukuan. Medication. Tukar mga ni gihapon kung kailan ni kuan. Tukar-tukar oy. Isang daw nag-inom gihapon siya. Parehas sa ito. Naman sa ginom itong ako classmate ng gituman niya. Bantog ra nga usahay kung makipagkuan siya ba murag lahirag yun butagad siya usahay sa palengke usahay dili naglibog ko kuan po siya lutang na kating sinawa sa agtang oh Ayag na no. oh nawala ng buhok sige kuan niluto oh. Lapad. Sige nilutog fries ni madam Mas lapad lagi ni mo ang buhok. Ay. alangan Dili, ikaw naliwas sa action. oh ang agtang Di gani. Kaya ang mga laki, mga upaw man. Na-issue mo na. nyang naong kaysa kumpaniya Na. Auday nung ano man dahil yung nagdaging unana na oh. Okay. Sa unang ano man jud walay buhok ang akong agtang dapat naa ginanaana na ganina so na lawom jud kaya niyang pagkadangas. Kunya kay pugkot pa jud ka kanang pinaana. Dili matabunan og magbangs ka ka. Ngi, uy angay uy. Piana. Hap ko bang sana siya. Waje angay yan, di jud angay yan. Kunya katupad yung straight nga bangs. Ina Korean pa. Na Korean. So, yan. Na, dili na po may dapit sa may sementeryo. Barangay Grido. Grido, bagyapon ni diri sa may sementeryo. Sa Panabo, sa may sementeryo nga daan. Ayagan nagyapon ta. Isa nun sahog sa'yo. Hayag ragyapon. Mas lindot diri sa likod mo sakay kay makuha yun mo tanan diri oh. Yan, makita nimo ang area sa may bandang sementeryo sa Panabo, katong sementeryo na daan. Barangay Grido gihapon diri ding. Yan ay mga bakery, Manolet and Rose Cake Shop. Very good guys, ang padulong sa among simbahan. Itong i-video. Bagihan na to. Ang simbahan sa Kamakop Alliance.
simbahan. Dako na among simbahan, nara dol na. Nara among simbahan. Yan. Ako na gid siya. Agi lang mi kay Kop. Sa may bandang. Guys, narami sa may bandang Unawan, padulong na may tibong ko. Naana siya sa part sa Davao City. Yan. Pindot kay mo sakay diri sa likod kay kuan bugnaw. Wa man day mandakupay. Bawal man siya mo sakay diri sa likod pero mas okay man gud diri mo sakay. Nga di pud may masigo sa sulod. Kaya diri lang ni. Yes. Airport pag yun. Ano yung airport sa likod? Bangan ra. Yan, banda. Ibong ko na ni diri deng. Unawan pa. Unawan pa siya. Yan. Dala-dala na mong bike kay amo maning gihiraman. Ibong ko na. Ibong ko, Davao City. Yan. Oo, diri sa likod. Sa may Tibong ko, Tesda. Tibong ko na tanong, kaya na sa Tesda. Sa may bandang Tibong ko ni siya nga area sa Davao City. Pero wala Yan. pa sentro. Limpyo kayong ilang palibot. Naanyo'y nag-maintain o limpyo. Yan, padulong nami sa may barangay Ilang. Padulong sa barangay Ilang. Tibong ko pa ni siya dire. Ilang na. Ilang na? Ilang. Dari daw ang Ilang. Lugar sa barangay Ilang. Davao City. Nice, balimpyo ang mga kalsada. Wala kayo makita ang mga silupin. Naay naga-limpyo. Hindi itong motor o ligon. Inmax talaga nito. Ligon nyo kayo. Mahal ang monthly ato. Mag-stretching ka sa imutin. Murag tasya, no? Sa may bandang Ilang. Uy, naana ko'y nakita nga pa, no? Dagat. Sanay dagat. So nice kayo ang ilang place. Limpyo. Yan. Naparegya po nagabiyahe nga mga multicab. Barangay Ilang. Yan. Holcim. Kuhaan sa Holcim. Factory sa Holcim. Going to Panakan ata. Panakan. So guys, sa may Panakan area na ni siya. Mo nilang place. Paliko na mi diri. Padulong na mi sa Camilla. Pero moagi pa mi Monte Verde. Sa eskwelahan nga dako.
Part pa ni sa Panakan. Dari. Yan. Ilayang driver, wala ka istorya. Ilayang driver, wala ka istorya. Alangar kay magpagawas pa ba yato siya sa motor niya, makaon pa. Na sa may Panakan area na Yamaha. Yamaha to ding. Ha? Yamaha. Sige. Daghan naman kay building dahil dito. Oh. Yan, Pasay Pleasant Presto. Mambak na ka? Mambak na daw siya. Agapo kayo ninyo? Ay, naranang sibuloy nga. Ala ka na ay. Murang, karon lagi panindot. Oh, na to day, mag-uron. Ano? Ay, naraman to. Pag-ispilahan. Si Maria College. Taas station. Sabi ko na may padulong may sa Camilla. Na airport. Airport. International ba tawag dira? Jollibee. Yan. Agi lang may Jollibee. No budget pa before now. Wala. Kapit na mo man ang mall. Sure. Kapit na mo man. Dili na dyan matugla yung akuan. Mall. Doon na lang kaayo. Madulong sa Camilla. Mga 30 minutes. 20 minutes siguro ang biyahe. Padulong dire. Sa mall nga itukod. Dari sa gawas. Sa may Puti Burning. Ganyan. Nice kayo lang area dire. Indot siya joggingan. Jogging. Tara, Puti Verde na siya niyang apart. Subdivision din eh. And guys, padulong na din pa Camilla. Padulong na din sa Camilla. Sa may palengke nila ni diri nga Talipapa. Diri, Talipapa nila. Yung Talipapa. Yan, yan. Dagan kay mga baligya diya pag mahapon. Ibo po siya murag palengke. Yan. Dagan kay murag po ba siya kuan palengke. Gamay na palengke. O nilang Talipapa. Dili. Siya ay grocery diri nga gamay. Kaya siya ang grocery yan. Wala, wala. Kita na lang.
Nara din yung susi, oh. Ah. Kalasangan na. Kalasangan na. Ana sa bukid na ana. Nakakural na dahil. O na mo gisakyan. Naabot na. Kalasangan naman eh. Kuya, nagbitin. Kuya, nagbitin diri ba? Ali ko! Ali na! Yay! Abot na si Coco, kaluko! Payat na kayo ba? Ay, susay! Mayat ko ba? Murag na po ito. Isus kalukoy, oy! Wala na balikan ba? Nagtukyang naging siya ding maayo.